sige. Kung ikaw si Kuan, candidate number 1 for Miss Universe 2021 from Philippines. So ayan mga kainday, manguhamig mangga. Ayan. Kasama ko yung mga kaibigan ko. Pupunta kami sa manggahan. Manguhamig mangga chenes, jrems. Magbaktas ra. Asa mo dapat pwede mo na? Karong pa sa unang din. Guwapa ka ayo pa. Guwapa kang friendship. Mas guwapa dito. Asa ito ang ganas ninyong parang sapa mo? Dito mo? Wala naman dahil. Wala na. Wala na lagi. Yes, mga kainday. We're going to punuan sa manggahan. Yes. Kapag ako mga friendship mo, nagkuyog na po ni ang Barbie o ang Barney. Ito si Barney. Kani Barbie pang barang. Tulodos. Nakita sa chang-chang. Uy, bayo, tagan kay amorsiko. Ang pajama. Asa? Ay, mao to yung gatuan dang? Kato? Kaduol ra ba di ano eh? Diba? Nagsigna si ko Andrea mo na ha? Pabitin-bitin na putong buang ba? Saan naman yung diri up eh? Hello, uy, naikuan. Hindi mo kaskas. Bayo, talang hindi mo mapuntayan. Mangga matong kwaon mo di man batong. Man tangkong. Naara na ang mangga, yehey. Wa joy bunga bisag isa, Ginoo ko. Nagkapoy-kapoy rami. Kat-katan eh. Churian mo kat-kat-kat-kat, pistiha. Wala makakuha. Sige na kat-kat na dira Inday Ronas vlog. Sama na. Sarawat. Kung mapaakan tagbitin diri aron. Mun bitin mon. Mon. Kat-katan ninyo. Kat-kat mo na. Amis ka ay nagsalig ka kay imong aping murag kamatis. Murag makuta murag tangkis. Si katawa dira Inday Ronas vlog. Kapag kay ka si Elizabeth Ramsey. Para mon ba oh? Nabaabi lang cellphone mo be. Kuaw isa, duha, tulo, upat. Isa. Yawa ako makadulit sa camera. Uy, maramag ganang Dali, ano. guys, mga tatadiri ay torta mo sa amo ang manggahan. Yes. Tudloan ta mo unsaon pag patay sa mga bitin. Huwata. Ara bitin, kulat sa ukol tag sundan. Wala man siya sa ulo. Ay, naay karit. Ay, sakit mo no. Naay karit. Tanin nyo. Basta sa gilid. Ako'y sungkit be.
lang daot ang mangga. Pero oh, lagi nga man dito. Here's the songket. Kanang gipagtugsukan mo kagi? Kay uman sok eh. Ay buang man siguro. Kiun ko dang ay kagawas ng ulo sa bata. Ang hisa. Tapos dang ha. Diyan ko dito. Ah, yung papa. Oh. Dire nga side mga kainday mo ni ang mga kanang kuan na siya sagingan. Mo ni siya di ba kuan man dito sa una kanang sa tawag niyo eh. Watermelon. Oh, watermelon og Manian. dili. Yung Pilipina. Babaeng magtindog. Babaeng magtindog mangi. Si babae nga nagtindog. Babae nga nagtindog. Sige go. Uy, mangga dira ah. Jadi anto. Mina si mong luyo mi nagpungpung mi. Nanirigwan. Dawa na, isunod na uy. Isunod na ba yun? Yawa na. Wala man cute. So ayan mga kainday, gikuha niya ang chinelas ni Mimi kinataga. Nahibilin sa pagdaga na mo. Kay nabunggag ang balay sa kuan sa Lampinig. Napaakan ang bayot siyang buktol. Tuara nagibalik nila ang kuan. Ang chinelas sa bayot. Kaya napaakan og Lampinig ang bayot. So ayan mga kainday, Ay TikTok ka dai. nanguli mi nga walay sulod ang cellophane kay napaakan og Lampinig si Mimi. Isip muna pud sila. Asa ka na agi bayot? Hoy, mi kumusta ang kuan paak sa Lampinig? Agit sakit kay dam. Mon bakta sa to mon. Ulan munday. Di man na siya uwan. Hoy, napaakan og Lampinig si Mimi. Kumusta ang pagkuha sa chinelas ni Mimi dito sa bangkahan? Okay ra. Patron. Ayan, mo na siya napaakan mga kainday. Uy, ba? Napaakan og Lampinig ang bayot kinanguhag mangga. Mary si Jai. Ay, Ginoo ko.
Mag-picture tayo sa dalan, ma'am. Unya na daw. Unya na ba yun? Ano? Ano yun ba? Ihap sa ba? Unya na ba kay count? Ito sa ano? Uy, nagkaguot. Ay, kabadyo ka mo. Alam mo, dito ka mo, anak mo. Ihap sa unahan ba yun? Sige. Pila ni ka minute mo? 10 seconds na wag prepare tayo. Alam mo, dito kami. Nandi, siya kahanap. Di ba siya hanap? Dito ka ba pa? Social something. Uy, bayat. Patay na, mali na to, okay na to. Ito po. Tapa na po ito. Ano siya man? Malik ko dito bayot. Ano ba? Sunod, tapa na po ito. Ikat na to ba? Tara. Tara. So ayan mga kainday, uuwi na kami kasi ang hapon na. So ayan mga kainday, babay na bye. Bye mo. naabot ako gikan ilamon na. Dili naabot ako sa balay. Nagyoyo si Mother. So ayun mga kainday, mega shout out po kang Maribel Losada, Gisperl Lalu, Rian Balentos, Darrell Jan Perez, Marikit Cornejo, Manoy Fotol Vlog, at saka kang Ristimar Manheaven, at lalong-lalo na kang Eileen Bisdak from Turkey na walang sawang nagsuporta sa aking mga video, na wala jud siya kasi tawagan na, wala siya napulan sa pagtabang sa kuha sa pagtanaw sa akong mga videos, kahit na yung mga content ko na putyo-putyo lang mga content ko, kahit papano wala siyang sawa mga kainday na tumulong sa akin na manood sa mga videos ko. So mag-ingat kayo lagi mga kainday, at saka so ayan mga kainday, na-enjoy jud ko sa vlog na ko karon nga adlaw, kasama ko yung mga friend ko na earnship na si Mona at saka si Mimi. So ayan mga kainday, kung baguhan ka pa lang sa akin channel mga kainday, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell, at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And don't forget to like, share, and comment mga kainday. So ako magpapaalam na mga kainday. So I'm Inday Rona. Bye. Don't forget to subscribe please.